Tabi, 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 tabi. Nya, naka dia. Usam di oras ron, sayom kinapati maong amaw. Taysa, kapri ba to o magpamilyar mang naong? Karon na dito. Pamilyar dito naong nga. Murag si Julito man to. Karon na itong pakita itong balik. Balikom dyan ko to. Ilawan ka to da. Pakita itong balik. Nahadlokon ko niya. Sus, hadlokon ito. Kaniri mo sapli ato. Pakitag balik do. Okay. Sus. Matay na umuha ka. Patignaw ni mo. Matay mo umuha ka. Buntag na pod. Gabi pagay ito. Ay kung na mangihin na po ko. Sus. May na lang. Ay katawa diya. Sus. May na lang. Kidamgura. Sus kakuyor ba ito? Abi na kong mamatay na kwatos kandlok. Kaw sa tak eh. Gutoman. May titilaw. Asa man tong usa oy? Udto naman lang kayo, wala pa magyapon siguro mo mata. Oh, naara man din yung buang diri. Magmaom ni undam go. Balik. Huwag tubig sila. Ay. Run, bitch! Run! Hoy, asa man ka? Layas ng balaya. Madam dra. Ikaw kuyog. Julito. Tra. Ay kung igna napos Julito dari kung katong kapre.
Nabuang man tong bataa. Asa na pud ka to paingon ay?